Kisaw TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan. Estudyante, nurse, healthcare nga nagtrabaho, bisan kinsa ani para sa imo. Sama sa mga balita, mga uso nga trending, mga istorya nga nagbuhat sa kalibutan. Atong tanawon, magkauban sa aksyon. Kisaw TV, ito ang dalan sa kasayuran. Kisaw TV, sa tanan nga Cebuano, makalinaw nga mga sugilanon sa kahimsog ug balita at aksyon. Kisaw TV, atong channel sa kasadya, puno sa mga kalingawan. Tanawon na to. Makita Uy, asa man natin, naman ipakapin. Natay Hello mga background. kakisaw! Welcome to Kisaw TV. I'm your host, Hazel. Hi, Cebuano sa kalibutan. Estudyante, nurse, healthcare. Lord. Mayong gabi, kini si Edward, live din sa Jensen. Nagpaminaw kamo sa Kisaw TV o inyo po ning makita nga episode sa Senyor Eduardo TV sa YouTube. You are turned in to Kisaw TV, steering stories worldwide. Ako si Domino Poson, live din sa Ontario, Canada. Yes, we are so excited. Kaya murag karon pa minabalik, no? Dugay-dugay na ko. Kaya na ay Dugay-dugay. na-busy na mo nga. Dugay-dugay. Kaya ang umusta na ko ka co-host. Na-busy man ni siya. Di na ba gini siya Di man siya mastorya. Ay, ang sinahitabo Busy ni. presidente. Busy presidente. Okay, so speaking of init, kay murag ganahan gyud ka ang init, no? Bisag tugnaw diri sa Cebu karon. O Speaking tugnaw of na di init, hati? di nag-ulan ti, di ba? Nag-ulan, Nag-medical no? mission. Nag-medical mission mami sa Toledo, nag-ulan siya. Diha sa inyo hapon, Edward? Uwan pod? Oh, baha po mi diri Jensen. Baha. Agoy. Oh, nagabaha speak- baha pero hinay lang. Speaking of, Ayay, murag speaking Pero of allergic sa baha, mga murag- allergic ra ba kay mga Pilipino anang gitawag og Oh, baha? maulagi. So mauna na, no? Speaking of init, our topic tonight is about the current heat, no? Kainit gyapon happening in our neighboring countries in Asia. So we are talking about the protests and riots that have been making headlines. So it's not just happening in one country but in multiple nations at the same time. O di ba? Murag na English speaking, Englisheran lagi taron. Sa ba ni? Tinood Ah, Ma'am yes, Hazel. eh? Yes, tinood Ma'am Hazel, kaning nahitabo karon sa Southeast Asia is a very serious matter, no? So makakita tagdaghan kay mga reports sa YouTube, bisan nasa lang social media, especially sa social media mo gigamit sa mga tao karon para makita og news report. Sa Canada di ay blocked ang mga social media news reports. So dili pwede dinhi. So naaratay CBC, Canadian Broadcasting network kuan kanang unsa na siya nya, mora na siya official nga kuan og other news stations. So kanang mga news organizations nga naa sa YouTube kay block na dinhi sa kuan, no? So nakita na to Sa man na-block eh. Na-block Dili siya siya karon pwede nga ti. kung sa nagpahitabo Oh, or sa una like pa gyud. like for example mo share ka diha sa Pilipinas, mingon ka nga i-share nimo ang isag unsa lang nga channel ana or ana kanang kuan kanang identified as kuan na siya, something like kanang mura og kanang dili tinuod or something like that. May sulti sa inyo ha, makita ninyo pero sa amo mingon siya nga this news item is blocked. Mao na siya, di mi kita. Oh, so dili mi ka kuan mo na nga importante nga naatay mga correspondents pareha ninyo nga naa gyud diha sa field nga makakita kay ang uban nga naa sa outside the country dili makakita. So kita kay kuan man ta lifestyle network. So dili ta ma-block sa YouTube or sa any other social media platforms. Variety so man atong show. especially sa Southeast Asia, daghan kayong kagubot sa ato na isgutan ang mga countries karon kung unsay mga nahitabo. So usa sa mga countries that we are focusing karon mao ang Indonesia. So there is a widespread nga series of deadly protests that have erupted just recently. In English na ha. Grabe so ni. Uy. Sige. Ikaw sakto gid ka Doms, no? Daghan gid ang apektado ana nga mga event karong panahon na ba.
So ang balita sa Indonesia, nagsugod na siya sa kasuko sa mga katawhan, no? Human na balita nga ang ilang mga politiko dito nakadawat og dagko kaayong housing allowance, Good. no? Ang mga allowance nga 10 to 20 times pa ba Wow. gipilo-pilo sa ilahang sweldo kada adlaw. Imagine that one, no? Na, So mao to kamo, sa Edward, namoy mga housing, ilana kada ko nga wala housing. ko eh. Ikaw te. Wala, sweldo lang. Housing Alam mo, allowance maglisod man gani mi sa among kuante. Amo ang traveling allowance, housing na ba noon? Na, mo na oo, padayon, Edward. ang gobyerno ra gyud ang ano kay ana nga mga benefits. No, so sa Daghang laktod na pagkaistorya dako kayo ang sweldo nila kumpara sa mga ordinaryong tao. Amazing. Yes. So alang sa inyong mga tampo, ayaw mo kaikog og type sa inyong mga comments. Kay amo ning kining basahon on air, ipabuhagay ang inyong mga opinion. So pwede ra pud mo dili magsulti sa ngan. And by the way, before I proceed, hello Cebu Uptowner, I miss you so much. Oh, ako Gina, I miss you so much, no? Ingon ni Cebu Uptowner, maayong gabi kanatong tanan. Gikan sa Green Valley, capital site, Cebu City. Nauli ni si Cebu Uptowner, te. Wow, welcome back to Cebu, Yeah. Philippines. By the way, si Edward, what tingin ni siya kay about the Cebu Uptowner? Edward, kani si Cebu Uptowner is Ato, among avid fans. Nya katawanan mm, kanya history ani Edward kay ngano kuan man ni siya, naman ni siya sa IT industry something. So magsige siya comment. So nagtuo mi nga lalaki siya Edward. So kasi gimig mm. sir. Thank you sir. Thank you for your comments sir. Hala babae man day siya Edward oy. Babae din na siya. Taga Ma'am, diri ni taga uh, diri ni siya sa Cebu City. Japan siya nag-work. Okay. mm, So by the way, Tapos dili siya lahat niya nurse. giring. Yeah, niya dili pod siya nurse. Okay, so mm. grabe IT. gyud na, no? Yeah, IT. And the situation escalated even more after a tragic incident. Can you guys share more about that? Okay, Tragic so unahon na incident? to ang kuan kaning nahitabo sa kuan Jakarta, Indonesia, no? The protest sa kuan kaning Jakarta, Indonesia, violent kay ni siya. Nahimo ni samot siya pagka-violent after adtong 21 anyos nga food delivery nga driver kay kani magong suma ni Leo Lastimosa sa akong nadunggan kani dawng kuan daghan daw pag sa Pilipinas pod daghan pong mga delivery driver sa Indonesia kay kuan man ni siya kanang ang mga tao wala na bitay trabaho ti so maato sila sa delivery niya ni uso na sad ang mga delivery kanang apps sinana niya Yeah. nahimo siyang symbol sa Jakarta, Indonesia nga mga deliver niya. Loy biya ng mga delivery team, mahatag gitag tip ana nila, di ba? Unya, ang kaning delivery kuan guy, 21-year-old din siya si Afan Kurniawan na patay was killed by a police vehicle dito sa Indonesia during sa ilahang protesta. Kinagtuo man ti nga nagtuo man nga kanang appeal ni sa protesta ti kay violence sad baya ilahang mga force dito no. So na-appeal siya niya wa mo siya labot nag-deliver biya siya pagkaon. So inosente kaayo ang kanang kuan mo na nga na kuan ang mga tao naglagot ang mga tao unya kuan wala siya labot sa demonstration niya actually gipatawag ang head sa ilahang police sa mao nga panghitabo. So ang kani nga incident mao nahimong kuanti mao nahimong hinungdan nganong daghang nagprotesta nagrally karon Protesta. sa kadalanan sa Indonesia against police brutality and corruption daghan kay corruption sa kaning kuan nasod. Bitaw no, so katong nga incident mao to siya naka-trigger ba nga Mm. maglagot gyud ang mga tao, magawas na sa ilang mga balay. Lord, murag Ah, sa kuan Lord ba? Murag katong sa Pilipinas ba nga katong envelope ni kuan sa Jose Vidal. Oh, Estrada di ba may man, oo. naka-trigger sa EDSA 2, Oo, EDSA 3. EDSA 3 ba o EDSA 2? EDSA 2. Dos. mga dos na Dos, siya. eh. Mm. Oo, lagi na siya trigger point. So I don't know sa Philippines, lapit na ang trigger point. Okay, so dili lang ang Indonesia ang nag-atubang ani nga problema no sa number 1, Nepal, Philippines, no? May version po siya karon, pero nag-start na sila kahapon like sa UP nagawas na sila, Mao ba? Black Friday March na sila. And naapoy panawagan na sa September 21 daw. Hala. Magtigil daw, oo. So
So Duard sa mo kon sa tani mo kambyo sa tani sa sa Pilipinas unsa may buti pasabot ka ng panawagan to Oo, unsa man nanawagan ko ang mga katong maisog na nga dito mag-peaceful rally lang daw, peaceful ang ilang peaceful lang panawagan. sa Yeah, oh karon para sa te, oh yeah, padayon te today te is September 13, birthday ni President Bongbong Oo. Marcos. So that is karon why nag-celebrate naa sila mo grita yan, sa atong presidente oy sa yeah. Pilipinas no happy Hi. birthday Hi, balag wa ka ni tan-aw namo. Hello. o mo Okay. greet gyapon ta kay ato abyan Kuan ang leader siya. di ba Yeah, kanang mo Mm. respect naman gyud ta whoever naglingkod sa oh trono karon. Yeah, lain so tag birthday colors niya din lain tag colors te pero mo respeto ra gyud ta sa ato ang mga respeto ra jud ta. Kay Dayon napili Birthday niya, sa majority, di ba? Sa majority ng birthday tao. niya karon te, unya dayon mm. to na sila take off March ganina. So mostly ani ang taga UP gyud, UP Diliman, ang Unsa sa may Manila unsay pasabot sa take off March te against unsa man murag against ni something Bongbong against Marcos kani. Dili against Oo, aning protest, aning kaning mga panghitabo sa kaning mga corruption. flood project sa corruption sa government mao na siya. And then after that sa September 21 mao na siya ilang gitawag og Trillion March. September Tisig kinsa may 21 nagkuan because ni kinsa may nag-organize aning mga kuan rally mostly taga UP mostly te taga UP, including their president, very supportive ilang president and also the Mm. faculty. Di man kati nagklase sila, nang gawas gid Nalaw sila, sila. support sila. Nya ang president oh Pagayan. kay ni kuan gyud ang presidente ni speech gyud siya nga kanang mo support gyud siya especially sa mga kuan sa mga students. Nya mao man lagi pang protesta sa mga students te about lagi sa corruption kay mao na kuno nga kanang nagkakuan na kuno labi lang class ang ilang gi-elaborate nga to kay classroom man nga lacking of classrooms mm. because of wala natuman ang mga projects nga gipangkuan sa Ti gobyerno nga sakit sa kay tawag. handumon ti uy nga kanang I don't know kung nakita ba mo sa mga videos sa mga post sa mga videos sa lavish kay nga lifestyle aning mga Mm, anak Mga sa nepo babies. Nepo yeah. babies nakita So ba mo yeah, so speaking of trigger, niingon man mo nga mm. na-trigger ang Mm. Indonesia tungod adto. So mao sa ni sa Pilipinas te. Mao sa tingin niya ang nakapa-trigger nila because of the lavish lifestyle nga gi-post sa mga nepo babies. No? Mm. Dili kay ang akong nakuanan jud maayo kay kana diri sa amoa Duarte sa Cebu kay naam sa midaghan diri mga nepo babies. No, mga kuyaw kaistanan. So sa mao na una siya te makita ko ana sa una sa Facebook o sa YouTube makita ko sila mga post kain ko wow datuan yung mga tao ni di na sila kwarta mo din akong question ba nga di na sila kwarta sa di asa ako kay triggering factor kay na akong kanang bitong nag-post sila og mga lavish kay lang lifestyle niya paghuman kay kinawat da ito sa kaban ng bayan inana bitaw yeah. Correct. Yes, especially te nga kanang gikan siya nag-post siya nga nya gamay pa siya niya di kayo siya bongga kanya kalit lang ka dako di ba? Nikalit lang ka Oo. kuno na kay sige nag-travel. ang Dali, ang mga dali ra balay kayo gid sa murag sa ilaha is easy lang kayo maggasto ba kay dili magud nila giyaguan. mauna Imagine kung nangaon sila nga 700,000 ang bill tinuod na to. Kuya grabe wa ato. sa nun kauna niya ang usa kaningon pa Edward unbothered I'm unbothered Oo. grabe Yeah, ang usa pa te nagrelo og unsa to nga pinaana ang akong uyuan nga si Leo nga mga outline ko nun ya makita ang relo ba. Out sa grabe mga ha mga makita para ang relo nga Flex na yun. pila to ka milyon. nakoy kaila gyud ti nga nakoy kaila high school pa lang siya daan iyan ang gi kuan ba iyan ang gi program ang iyahang career nga Lahat inig yang laang o inig iyang kwaon mao ni nga kurso aron mangawkaw siya sa gobyerno Grabe no. Mao kita mo ron sa mga Facebook te. Nga grabe kaayo nangita na silang mga kontraktor na lang. Ay mo na lang kunin naba ko na yung kurso. Naba ko na university contractor te kay mango ko na ila eskwelahan. Grabe bitaw as in maka-shock gyud no nya which is very very sad on our part no nga kita ba nagnaning tag maayo ikaw Duard I know nagnaning tag maayo sa eskwelahan nagsige kag overtime kay para lang gid makakuan yun to Palandungon na kanang makita yun dako kita dako kay mong tax. dako kita tax Duard nya Tapos sila asa Duard na walay bayad murag makapasweldo na gud tag isa ka ordinary nga soldado nga empleyado sa atong Oh. tax. Yep.
Correct. Nya Kanang ka tagiring kaayo ba kay tagiring kay Mm. makita kasi imong ITR, masya kay Oh, gani. makuyapan ka uy pilay nakuha. dinte, come to think of it, pag yun, ma-shock pag yun ka. Kay involved pag yun ang atong mga congressman, O kana senators, may murag shocking, lain no? kay murag sakit nila Murag pag yung porsyento nga pila to ka percent, grabe. Ang correct. ang kaning No? shocking kay Edward nga ako kay I'm kanang bisag unsa ko ka daotan kanang religious sad ko or spiritual sad ko Mm. panagsaba. Kanang nasa ko yung mga Ni kinang asote, pag ni asote. Ni nasa ko asote yung ang mga kuante. Christian foundations nga si Sungay, Edward. sungay. Oh, ang sungay ako na siyang gi-fold kay foldable man na ako ang sungay, no. So kanang nasubo kay ko ni Villanueva. Kanang Villanueva ba Yeah, no nga Joey. Oh, Joel, Joel. Joel. Villanueva nga karon gibulbugalan na lang siya nga game mo na lang kanang Unsa day siya te? Joel is Unsa siya? Lord. Unsa Anak siya? man na siya ni kuan Ay, hinumdum ka Jesus ni is Lord. Jesus is Lord. Eddie. Pastor Eddie Eddie. Eddie, Villanueva. Eddie Oh, Mm, Villanueva. So Jesus is mm. Lord sila. Jesus is oh, Lord okay. movement. Ang kanang Okay. Jesus is Lord movement dako na siya nga hugpong sa mga Kristohanon diha sa Pilipinas. Sikat na sila sukad sa una pa. Mura po Ang na siya kanang kibuloy. Mura siya kibuloy po. mura na sila kibuloy Edward. Oo, pare-pareho na silang kibuloy. Mga dagko po nga church ba? Big, Ang kanang mga mega mega church. churches, no? No? Mm. Oo nya. Human kay subo kaayo kay kanang katubiyang nitong nilangsad ang iyahang kuan amahan imbis Si mubutar ko Eddie. ni mo kay biyaw baka tinga kisa mong butar kisa to iyahang kontra ni Brother Eddie si Aquino no. Si Pinoy. Oo, si Pinoy no. Murag si Pinoy iyang kontra ni butar ba ako ni kuan ni Villanueva nya subo kay palamdomon ba nga kanang Di tawag gawas ana. nga tinuod ha nga nibutar kang Villanueva. Oo, Sige. nibutar ko niya nya human kay kuan di ay kanang tawag ana kanang Tay binuhatan. nga day binuhatan no, wala pa ta kibaw na binuhatan jud pero kanang obvious no Okay, sa wala pa man jud siya. Wala pa man jud siya nakuante. Ongoing pa man ang kaso. So, pero mao na siya, di ba? asan mo si Edward ni Tioro Hala si Edward ba na-touch mo? Hala si Edward ti kay nakuan siya kanang na iyang na-engross siya maay sa tong topic. na trigger si Edward. So ang sa Pilipinas the anger ang kalagot sa mga tao na focus karon sa mga allegations sa corruption like multi-billion peso flood control project kana kay grabe na jud kay na sa Pilipinas mo ni naka-trigger sa mga Pilipino nga kanang tawag ana masuko gyud. I don't know kung masuko ubang uban. Daghan kay na ko'y mga kaila nga nagkuan na sila ipagsak ang Marcos nga administration para nako ti dili man maayo sa tiyoy nga manawagan ka nga ibagsak ang Marcos Pero ko te, bitaw, daot sa Pilipinas te. bitaw on positive note pud ha, nabi gihimo si BBM nga kuante. Kaning unsa ni IC katubang iyang grupo Team, tulo ka oh, sila team. oh. In Ay fairness nakurat. niya nga which is si Carpio biya ti usa biya siya nga di biya na, di ba? Kuan biya na si Carpio. Kanang I Oh, mean what I mean ba ang kanang tawo nga iyang gipili kay oh, dili iyang correct. tawo. So which Independent is man nga kuan yeah, panel, di ba? independent gyud siya. Independent unsa to yung title ano? Independent Chuva. Committee on kuan something. Oh, so mo to believe kay ko. Te, Unsa may nakuyawan chuba-chuba gani ang naman mga kay ani. senador te. Tinakuyawan ang mga senador kay naa dito si kisa kita police giti nga isog kiti nga dakop ni Kibuloy. Oh, si kuan, si Torre. De La Torre. Ay gusto ni Dito si De Nicolas. La Torre sa Nicolas, Senado Senate. Nicolas Torre. Nicolas Torre Si gusto ko wala naloy dakpon. dito man tinitambong unsa kay tuyo ni Nicolas Torre dito tinitambong ni kalma ang mga senador te eh. Ay kalma sila te. Di ba ang ako ba kanang murag sad jud kay tino speaking di anang mga katong imong gingon nga substandard construction di ba ningon ko nimo ti dito mig Toledo on our way to sa Toledo Mm, tiniagi mi sa mm, Naga Uling karon mm. di na may guba kayong dante nga kani akong uyuan mao sa ni nakapa-trigger nako kani iyang EOTD o EOTD ba natin Oh, usa na kanang iyang Apple of the portion sa day. iyang programa gani
kanang Apple Cebu of the day. Uptowner nga mag-picture-picture ka dinhag na mga pangan sa politiko halate nagian man na nako kang guba kang daan ko niana ko sa mga kaubanan. Ato ko nung tan-awon be kung kano sa ni nag-start o kano sa ni Mm, end, nya wa man ni nagtrabaho diri nganong murag wa man ni kahumanan. Sus nakit-an gyud akong kanang kanang karatula ti ba? mm. Started date siya ti March 2025 nya until now ti wa gyapon nahuman. Kaniti ha maka-trigger gyud ni September na. So, Uy, ako si Sir pag Edward ni burn out ko nun sa ila ti. burnout. Sorry, Edward. So, Edward, sorry kay kaniti. Edward. So, kana sang brownout uso na sa Mindanao. Hmm, Nagkuha na sa Mindanao, nag-revolve na sa Mindanao. So, kaniti padayonon na to maka-trigger kay ako kusog ko maglakaw-lakaw dinhi sa Canada every day gyud maglakaw-lakaw mi sa akong iro. So, didto moagi ko kan mga community ang daan kay kuan kay kanang hapsay kanang bitong kanang naamay libaong no pero kanang kuan everything kay dili gyud siya libaong. Kita ko daan So na ang ilang mga daan diri nay brand, nay tatak ba? Ano sa hmm, gihimo? Akong gitanaw ang tatak. Dati kay mo mhm, baka nga gihimo 1995 pa. hmm. Unsa man 'to 1995 kay pa edad gihimo. kaedad nimo te? Kaedad Hala, nimo te? grade Di 5 sa pa ko. kayo ka pa. Ako na-trigger ko kay ang sa Pilipinas kada tuig kada naay kahinungdom jud ko kada summer kay bakbakon ang daan. Kung ano man Hmm. ana nga dinhi anong na mabuhat sa gawas niya na So nagawas karon pa sad ana gawas pa sad ana daghan kaayong mga funds kuno nga nawala sa mga ghost projects kani nga mga ghost projects kay kuan kani siya daghan ni nang gawas sa Pilipinas so ilang gibuhat ani katong ilahang buak-buakon ang mga projects niya kanang or wala joy project nga nahimo nya kuan lang kanang niingon ra di sila ma submit namo to ikaw sila'y bitaw. kanang gobyerno man gyud nang trabaho sa una no makakita man gyud tag mga ingon ani hantod karon gobyerno man gihapon ka kung nalay masulti kay di man ko gobyerno makita sa una kahinumdum ko nga madunggan ako nga uy paghimo mo og mga projects paghimo mo og mga research paghimo mo og mga naanana so Pero aron ma-appeal sa funding inana ba so early on sa akong career sa kanang gobyerno early on kay nakita jud ko I'm not gonna be a hypocrite sa atong level makita jud ko mga daghang mga tawo nga geared towards corruption nga ilahang mga kuan nakamit ko daghan kay kog na-meet giingnan ko nga pirma kaniha ko ano ni siya revelation ni siya giingnan ko nga pirmahi lang gud na sir ay nagpangutana no inana ba murag paano ko bang wow inana so geared na gyud ta ug daghang mga substandard itong giingon ti ba nga substandard nga construction inana nga nagi daghang oh, videos karon bitaw. sa Facebook nga gihulgan na nilang bato nya gitapalan ang dike. So and this has Mm, sparked sa a lot of outrage sa mga Filipino nakita ka gilabay ang DPWH og tamatis nya gil um, gi adto nila ang balay sa mga diskaya especially sa mga batan-on mga Gen Z no who have started a movement like lifestyle policing online mo na ang giingon nimo nga kanang kang programa ni Leo nga manguan sila EOTD, Apple of the Day, na. yeah, speaking di atong imong giingon nga karsada ti, di sa ko kalimot ani sa akong uyuan no kay avid fan man. Kung si Cebu Uptowner avid fan niya si Leo. Ako sa Mm, nang avid fan nga uyuan no. Kuan mm, kanang dalan ti road diha sa Mandawi ba na diha or Consolacion kana sa ABS ba? Kay mm. kuan man na diha ang naghimo ang nagkuan na murag si Lito Osmeña man na ang nagkuan og si Oh, Ramos, Fidel Korea Ramos man ang naghimuan natin, di ba presidente. ti? Ang presidente ti mao nang wa gyud na diha kuan-kuan ang kadalanan. Way guba-guba. Nya di ka O nang nya mao sa Pilipinas na mm, katong imong giingon sa nga naa ka sa gobyerno, katong imong base sa imong experience. On my mm, part pod, sa akong experience pod about anang mga katong imong ingon nga, "Sige na sir, permahi lang na sir." Sa ako nga mm, part sa akong naagiante, same sad 'no, kanang mga project kay na kuan man sad ko na team leader project man pod ko sa mm, usa ka research or extension. mm, Wala, grabe grabe mag-careful gyud ko sa liquidation, di gyud ko ana, pataka kay ban magkuha man tag mga respondents nato niya nabi mm, nay token nga ihatag in a form of money. So nya dili careful man na jud ko puwede ano kay murag madlok dili jud man na ko. puwede. Dili na puwede to inya Na gyud siya once ra ba nga makakuan ka ako kung experience kay kuan kanang mga kompanya
nya kanang plitihan ka ingon ana bitaw murag bukuyawan ka na Mm. pero dili man na pwede mahangyo ra ba nga sige sa kami lay bahala sa imong kuan anang bukuyawan ka ba nga at our level ang corruption exist na siya ngayon ana ba nga makuyawan ka usay kung dili ka careful kay makuan jud ka mabahiran ng imuhang kuan ba mabahiran ang Yeah. imuhang Yeah, mao kanang na kuan ni bitaw ni samot na ti uy nga kanang I think this is second time 'no, nga magsubaybay na gani ko sa mga inana giti kay ang first kay katuman to kang katulo na di ay kato kang Alice Guo, nya kana kang grabe asa kuan kato nakasaalis kang guron ti kinsa to ti katong best friend ni Tomas Osmeña, si kuan ba, katong babae ba, si doktor pung kuan pa di, pung pa ni sa kong uyuan uyab ni kuan, kisa uyab man ni paana sa dahig ba. ah Si kuan ba nga, si kinsa to siya ti, uy nakalimot man ko si Buap Towner, uy. Katubang sa military ba nga babae. si Garma ni balik na baya siya Si Garma pero wala siya gipalahos diri to, amo na siya sa Malaysia, 'di ha ba? ay Na siya sa bilog na siya Malaysia. sa Pilipinas Di gipapauli siya ti pero gikuan siya wala gipugnan siya gi-advisean siya dili siya paulion diri kay kuyaw man. Kay mao mo ba kuan man siya 'di ba, mo kuan man siya ni Duterte, oh mo mo testigo testify day siya tina mo nakuan testify biya siya tina sa dahig, kay wa man si Eduardo aton lang libakon si kuan ti Duterte si Eduardo. kuan ti Oo, Duterte kay ti si kay Eduardo di ay kanang parang ay by the way di ay si Bob Towner kani si Sir Edward naani siya naka-base sa Jensan kay Jansan DDS ni siya DDS kani lain min Digong diri yung political oo, colors no man ni nakanindot aning bigote. programaha kay lain mi og political ideals pero naghiusa ra gyapon mi magoy-away so unsa gito kay sulti nakalimutan man Si Edward. O di kay wa man si DDS. oo na Mm. delay man ang kuan ang tawag ana ang kanang na-delay man ang kanang hearing Nagkatunog girl ni si Digong hearing ni kuan hearing ni tawag ana hearing ni ni Duterte Duterte. kay tungod sa ilahang mga complaints nga dili daw capable si Duterte daw dili na daw makahinumdum si Duterte ti Mm. og mga events dili na daw siya capable ang ihang mental kuan niya ba capacity ni Duterte dili na capable para kuan taral sa kuan sa kanang kanang kamo motuo ba mo atong naminaw karon sa Facebook ug sa YouTube motuo ba mo nga si Duterte dili na capable? How old is Duterte? 81, 82? Yes, pero kung panileo imposible kay na kay ang number one nga mag-wild ana ang mga anak ni Duterte oy. Kung mao na Ngano ang man? iyang ang mga anak may mag-wild nga, "Unsa ko taon si papa nga kamaayo pang papa mo ana." 'Di Mao. ba? Pero Oh, pero kay si kuan usually man ti lang kanang to kanang mga edad sa 80 plus kay usahay mga kuan ako sa kanang mga modern day diseases ba nga na mga kuan na sakit sa pangisip or kanang inana Alzheimer's, mga inana. Alzheimer's Si inana mama is 79 years old, purya-buyag lig-on wala di pa ko siya kalimot labi nagkwarta bahay magyaw-yaw pa kwarta. siya Magyaw-yaw pag kwarta labi nagkwarta pila na withdraw sa ATM lista na book mo naana tanan wala si mama di ko so, motuo. so base sa ato ang non-official research survey capable pa gyud si Duterte. I think capable pa gyud si Duterte kay lig-on pa bito siya nga nahimong presidente no. Capable pa gyud nga And motubag number siya and yes. sa Yeah, iyahang and kuan another thing itubagon niya ang mga accusations niya wala dito na. sa International Criminal Court no. Ano mo And na ato then ng atngan yeah. Yeah, ang sunod po high-tech ba kay ngadto ha when it comes to kanang medicine, mga medical something. High-tech mm, ba kay ngadto siyempre dali ra ta kay na siya ma-detect or ma-treat or unsa man gani iyang gipamati. mm. Okay, so Si Hanilit asa naman si Hanilit dairon tiningon man si kanang si Bob Towner daw nga abi nako si Hanilit daghan baya girls si Digong. Daghan ba siya girls tino nga mga kato si Digong ti hilig ako siya girls. dili ni sa pagka-hypocrite no. Dili sa pagka-hypocrite kanang siya ang presidente nga daghan kay I don't know ano ba no takibaw. Si Pinoy wa man tay girls. Estrada, Kanang uy, Estrada, si Estrada Joseph o naapoy daghan. daghan no. Eh, Was takibaw kinsa. so Unya kani si Digong diha sa Cunileo naa man gani siya nauyab nga naa sa ABS sa una. mao ba? Si Nga Leo kuan lagi nagpisto kuno nga ana. kanang Oo, kuan naa.
Oo, murag discuss ba Disaster to nila nila. unsa na uyab. Kuan ka nang Mm, kuan lang nato na ato lang nang mm. kuan lagi na ako'y kaila sad sa una no nga akong kaila sad sa una nga tawag ana nagtrabaho og club makit-an sa daw niya sa una nga kuan. Pero I think normal ra siguro na mga moadtog club ti kay ako sa una moadto may kog club Hmm, mo kuan gyud ko sa una sayaw mm. sa club. So te, ang kaning sa Pilipinas ti interesting kay ang mga tao ti nag-scout sa internet para mag-lifestyle policing, no? Magtan-aw na ti amo nang di gyud ka magkumpiyansa ti sa Facebook ron ti kay makuan ka ti basinyag maaan ka nga kuan ka contractor ka or contractor sa DPWH or nepo babies ka. Lagi uy, maundang nako-post uy kay puro ra ba ni ako ukay-ukay ti manghayo ra ba di sila og link. Asa ko nga link na asa ko nga link sa kuan oy sa Shopee saon na lang. So, it's where young Filipinos use social media to call out the lavish lifestyles Maoning kuan ti, of politicians' families. maoning lifestyle Yes. policing imong gisgutan. Mm. Oh, and their business partners who are accused of profiting from this flawed project. So, imagine ti karon gikuan sad sa akong tiyo ti nga na ako no'y gihakot na sad sa Japan ti. Mao ba? Sa Japan, Japan ti karong bag-o. Nangadto ko ng Japan oy ang kontraktor ko ni gasto. Oh, grabe Grabe. ti no. Okay, so that's a new form of activism. So meanwhile, sa Malaysia, there were also protests, but with a different focus, Balhin na sa right? ta sa Asa man Malaysia. ite? Asa Kani sa Malaysia Malaysia ite? ti, kuan sa ni siya Ate. ti, kaning ikagubtan sa dito ti kay taas kayo ang cost of living. Kining ay nakaadtom kag Malaysia ti, ako kaadtom sa kog Malaysia. Ang duha nakaadtom tag Malaysia. So, ginahan kay ko sa Malaysia kay mura siya og kanang Pilipinas nga kuan, mura siya Hmm, Pilipinas nga dato no. Murag Pilipinas nga dato ba? Karang sa oo. atong mga Bitaw, bitaw. tigpaminaw si Edward manawagan tang Edward kung mabalik na inyong kurente Edward balik na sad Edward Kuryente. kanang pag-adto na ko sa Indonesia this is some 13 years ago na-shock kay ko ti while the Philippines kay nagsitag tukod atong mga uso kay live sa tong project sa una I don't know kung sa tong kuan katong kuan ti ba hagdanan nga abot sa langit sa tawag ato ti skywalk mao sila nauso Oo, sa una oo, oo. dugay na kanang flood control wala kuan na bag-o ra kay na o na nibalik na si Edward. Lord, nakabayad na kas kuryente, Gibalik na Lord. tigiring Naunsa man Edward ka, uso man na Lord? sa kuan Edward no uso sa um Isabotahe. Manila Edward no ang kuan Mindanao? kanang magtuyok-tuyok Oh, ang brownout Oo, sa nakasila Mindanao rotational eh. Ang uban ay rotational. rotational brownout no so Oo. among gistoryaan Edward among gistoryaan Asa karon na ang mo Malaysia banda? na o Ay, nabot nagistorya na na mo mig balik. Malaysia. Oo, Ay, so ang among gistoryaan nganong nag-away so nagistorya mi 13 years ago Edward nakadto kag Malaysia Edward. wala pa. So makadto kag Malaysia Edward makakita ka nga mura siya og kanang kuan Pilipinas nga dato. Oh, Pilipinas. Pilipinas nga dato Edward nya. So pagkadto Nag-transfer nako na sila Edward 13 years ago niadto ko na while ang Pilipinas na busy og himo adtong ilang first nga mga skywalks ang mm. Malaysia na shock ko kay ang ilang skywalk Edward kay Ay, elevator na dato gid siya nga nasod. So karon ang oo. nahitabo karon sa Malaysia nagkagubot didto kay tungod sa high cost of living o ang Mm, kining kuan kanang lack of promises ba reform sa ilang mm. ministro nga si Anwar Ibrahim I think ni-resign na si Anwar Ibrahim no og thousand of people gathered in Kuala Lumpur karon carrying placards nga demanding ang prime minister daw nila to step down na kay kuan I think ni step down na gyud ang ilang prime Step minister down dito na. sa kuan dito sa Grabe Malaysia ang, nya. grabe ang event pangitabo karon daw ba. Tama pag itong gibuhat ni Canada nga ipang block ng mga ano god. Black Kay Star. kung yung mga balita magud di ba maka-steer magud siya anger gud sa ano mga Makakuan gid tao. siya Pero Nagka-domino effect na gud siya. bitaw. nya makatag siya wrong information Pero ti, Oo. pero ti, speaking of kanang Malaysia ti ba, usa ra gyud akong gigunahan ang dito baho. ti. Hinuon na noy uban. Dili ang CRT kay Oo, mapungko lagi oo. ti. Uy, sakit kay akong tuhod Para sila sa ti. Thailand, Pero karon na sa Thailand.
Oh, karon na sila cubicle thing, duha man tingali nga toilet bowl na gyud ba dili na siya katungkong. Unsa man imong gipakita mao ni sa Malaysia Mao ni be? kagubot sa Malaysia. Prime Minister ba Japon sila? Wala na Prime Minister, ministro kay naman ni ang royal family ani. Oo. So pag adto nako sa kuan na learn ko dito sa Malaysia, pag adto nako kay nag color yellow ko dito Edward. Pag adto nako. So kaning yellow sa sa Malaysia kay kuan sa ni siya kanang political color sa ni siya dito. Nya sikat ni siya nga political party nya usually ang kaning mga nag-yellow kay kuan ni siya kung ako masayo pa ha korektahi ko kung isa nagpuyo sa Malaysia kay kuan kanang color ni sa royalty party. So adto na ko gipahubo gyud ang ako ang yellow kay dili ko pwede mosulob especially foreign ko. So gipahubo ang yellow. I don't know kung official ba to nga napahubo na ko gihubo na ko ang yellow nya ilis og lang sa nina inan kong ayaw sulob og yellow kay kuan o kay kanang political party na siya. Nya human kanang kuan kanang subo kayo panamduman kay dato ba kining kuan nya ang nagdala nila kay kaning mga kuan nila murag political system sa ancient Philippines ba ang style. So every year daw I don't know 7 ba to kabuka family or 8 di ko sure kada tuig mag-ilis-ilis sila og manage sa kuan sa Prime lahi Minister ang prime minister mo yung murag manager sa ilang country pero ang murag kanang tag-iya sa nasod kay 8 families or 7 nga magtuyok sila each year kung kinsa ang karon ang mo dala. O prime minister kay kuan na lang na siya muna na siya kanang manager sa ilahang country. Nahuman na mo sa Nepal? Oh nata sa 26 Edward. Wala. Sa Nepal di ba may kitong nakapili na sila gano karon ni bago na prime minister na babae? Oo, nakita ko sa kuan. Sa Discord lang daw nila gipili. Yeah, number 7. Please ako kuan Edward, number kani bahin na sa Nepal ta. 76. Yes. Okay, sige. Og sa atong ikaduga ang Nepal, so ang sitwasyon dito is serious kayo no. Mao ba ni if I'm right no katong nasunog ang asawa? Oh, mo siguro ni. Murag mao. Mao ni nasunog or gisunog? Lang. Gisunog gid siya, gisunog na sa building. Kahadlok sa kanang. Oo. Kaya nagluting naman sila. Luting naman, nang laban na sila mga Nagluting na sulod. Nahulog to siya, Edward? Nahulog sa building? Ano sa murag na sa sulod sa building ato, asa kagawas. Naapil sa sunog. Gisunog siya. Nya katong finance good nila nga ano pod, secretary nga katugong nakahubo nga gikulatan niya. Niambak sa may river nila niya, gisulda nila gikulata, loy kayo. Gipulaan na siguro ang mga tao og kuan, gipulaan na siguro ang mga tao sa na sila. The protest known as the Gen Z protest were initially triggered tungod magud ni sa katong giban no ang social media ba kay dito more Canada. Na sa Gen Z di ba murag nabuhi na sila nga kanang kakambal nila ang kanang computer ba mga social media live na na nila nya kung imo nang i-stop murag i-curtail na pud nimo ilang life kinabuhi. So nag-alsa gid sila against sa government. Ayun. Yeah. Actually, naamang gid siya advantage no and disadvantage din no ang social media. Nagid siya advantages, nasa siya disadvantages. So mao to siya Edward. Ngano man ka Edward nga social media nga Oo nga na, mas na ako pangutana. Ay, ang ano daw lagi at mga companies daw wala sila naka-register sa ministry nila, wala sila na-comply sa mga regulations. So mao to gi-stop, gi-block ba. So feeling po sa mga Gen Z nga gi-censor sila. Pero ilang freedom of expression, mao to'y naka-fuel po sa ilang kalagot. Di ba naitabo mo sana sa Pilipinas, Edward, sa una? Gi-block ang Facebook? Wala ko na-remember. Nabala na ako kanang mga porn sites gi-block. I think there's sa China po din wala China, grabe. China, ilang Great Wall of Iban man sa na dito. Great Firewall of China. So di ka makakita na dito. Bawal eh. So mao to naglagot silang maayo aside pa ato nga mga previous nilang kalagot sa ilang corruption,
sa nepotism nila kanang mga kaliwat na lang gud ang nagpadagan sa mga gobyerno, mga political elite. So mo nag fuel sa ilahang kalagot nga nag-burst out hangtod nga lang gipangsunog na nila tanan dito. Pero murag sila lang po nang karon no, murag sila lang po'y nang limpyo ba? Di ba nasunog Uy, luoy kay ang mga pulis, no? Kay ang mga pulis Mm. baka nagtan-aw na lang ti wala nahimo ang Mao mga na ang pulis. power sa mga tao, Luoy te. kayo. Mao na ang power Yeah. sa mga tao nga I Mm. Oo. thought So na-recall lang nako ang people katong EDSA oh, ba? Correct. People power na niapil na-recall ba ba? kadto, te? Sa time ta ni Mote. Kanimo ti uy ni. Ni kuyog ang uy ti ni kuyog itong Nagnapa kuri sa ato ti uy sa itlog ato, Carmelites. diba? Nitago ming kuri ato ti. Nagbitaw Lain itlog na. ato. Unsa man Oh, din asa ko man ato kadto? daw? Kuan Daga na naman to kana, diha te. 1982. That was 1982, right? 1980, yeah, 1982 ba to? 86 82, ang people power, te. 1986 86 people power. kuan pa po uy, second year Ay college, high nahanap school pa pa niya po ato ato ti gamay. uy. Di ko ni di nagkuan pa mi ato ni Cory ti Chika. nagkuyog Miss Carmelites. So, ang kaning kuante, ang kaning situation, mo na kuan ka ng power of people ba nga kana bitong Yeah. dapat mahibaw-an sa mga Pilipino sad katon reflection sa mga Pilipino nga dapat mahibaw-an nga ang power sa government relies on the people. Nga kung ang mga tao masuko na pareha aning kuan, pareha aning kanang gitawag sa Nepal, makuan gyud, magluting gyud ang mahitabo, Gani. no? Ang Basta ano tina-comment si Cebu Uptowner, te, oh. oo. Yeah, ingon si Bob Towner Maita ang civil dissent kay parihas ka peaceful but effective sa people's power. No makapanimbaw dito sa baliboy nga katong mga military ba tagaan lang og taga-agrosaryuhan, taga-igbuwak ti, di ba? Muna magtan-aw ka ba sa kanang sa TV, Oh, ako no? ni dako ko nga magtan-aw og kanang nagtan-aw og kanang mga remnants sa people power ba kay 1984 mo ko na tao. So makita ko sa TV, especially sa Mhm. ABS-CBN kay mao ra man ay maklarong signal sa amoa. Yeah. Makita ko mga remnants nga Mm. nagkuan sila didto, kanang nagkuan sila sa people power, nya usok itong mga kanta, no. So kaning balik ta sa Nepal, kaning situation sa Nepal kay violent kay ning gisunog ang asawa sa Prime Minister kakuyaw sa daanan gisod giasal gyud ti. Unya reports say kuno Di te asalti nga oy. 19 people have been killed didto and hundreds were injured sa Mm. police used Correct. live ammunition. Grabe no, kanang ammunition ting ang gamiton untas police rubber man na dili live gyud ilang gamit tear gas sila. Unya uman kay aron ma-disperse ang crowd kay ba kati nga dinhi sa gawas ang gamiton nila kay sound na. Sound ba? Sound kay Mabungog para gina. Mambungog unya managan ang mabu mga tao kay sakit ang lunggan. mabungog na Oh, jud. unya ang protesters didto kuno ngitong giingon ni atake na sa mga political leaders in their homes, no, kay ingon ana. Grabe kaayo, no? Bitaw, Nagbitay na lang bitaw. sila sa Pero ti ikaw helicopter ti para makatakas mm. gid mga politiko Pero ikaw nagbitay ti sa helicopter. Like bitay sa helicopter? Oo. Ano lang tali ang Mm. helicopter niya. Kini Bitay apas na lang sila dito para makuha lang nagbitay sila ato na area ba. Otherwise patay. Alan. aron mabiya siya sa mga tao. patay sila. Murag naitabo ni Marcos Ti sa una ikaw te. ti Parang naitabo ni Marcos sa una kung wala Oo, pa sila ano. nibiya sa Malacanang mapuruhan gyud sila. awan ah. Kuyaw kay to. Bata para ba si BBM ato. Ikaw ti so living in Canada for a decade already. Unsa man di about ang corruption pud ti? Ti Unsa sa imong masulti? pag abot na ko dinhi, boring kay ilang mga news, kay nay nakitaan nga basura sa kuan ana. Ay mga way lang. Mga waday lami ti, Way mga way lami. lami. Pero ti nagkadugay ko nga nianhin pila na ko 11 Kalimuyo. years o 11 years 12 years na kanang ako nasugdan na nako og kita kung unsa joy katag nakita nako ang ilahang way sila nga mo corrupt ingon na the way nga dili obvious kay ilang style man gud ti unahon sa nilang mga tao kuan na tagaan og free healthcare tagaan og bundakan og mga ingon ana ba mga dan nindot mga beautification ano nya to build dito nya sila ay paagi dito sila at kag example ha si Justin Trudeau na kuanto siya na involved to siya sa corruption although
kuan kito siya kanang famous kito siya nga president nga prime minister sa Canada kay ang ato ang kuan diri ang ato ang murag honorary nga tig-iya sa Canada kay ang royal family man sa England unya ang nahitabo kay na-corrupt siya kay gi-accuse siya of corruption kay kuan kanang charity ba naa siya charity nga organization unya ilang gifundan na ang charity nga organization nga ilaha ra sad. So mura na silang naghatag og kwarta sa ila. Murag kang kuan ba? Hinumdum mo ni kuan ni Napoles? Oo. Ni nato ang style. Ina pa ginay daghan siguro diha wala takibaw kay may Muslim tago. Oh, nya kanila siya na nabisto. So this is a very disturbing trend, no? It seems like the common thread connecting all this protests is the frustration over corruption, okay, inequality and a lack of accountability from the government. So it shows that people are tired of the status quo and are willing to take to the streets or the internet to demand change. So as you notice no kasagaran ti ang mga Gen Z kay sila nang ano like for example katong pag registration te sa for election, grabe ang Gen Z te. As in tanan sila te nagparehistro gid sila. Mao ba? Murag kuyawan lagi ko 2028 murag sila gid ni may mo maayo sa during the election. Oh, Sila na mo murag dominate. gikapoy na siguro sa mga tao ti oy. Ako gikapoy na bitaw ko sa kanang kuante kanang bitong kanang tuniuli mo kung Pilipinas no. Gikapoy na jud kay kutoy kanang kuante kanang pinobre style ti ba? Kay mo naman ko giromanticize kaniya kani na trigger na sad ko. Mura ba giromanticize sa Pilipinas? I don't know kung mo agree mo kay naamag mo sa Pilipinas. Giromanticize sa ato ang mga kuan, ato ang mga kapwa Pilipino ang kapobrehon nga mas maayo pang pobre basta malipayon. Kanang inaana bitaw nga. Oo. Balag saging te basta labing. Kanang tuo mo ana? I don't know ninyo how sa inyo. Ikaw Edward, mo tanong ti Edward. Anong away pang Ma'am Hazel? Kanang ikaw okay ra nimo? Bahalag pobre basta malipayon? Ako? Oo. Dili, oy, sa ni mo nang paano ka malipay kung pobre ka, di ba? Nga ang imong basic needs gani dili man nimo matag. Sa imong Okay. mga anak nakapaeskwela, paano ka malipay? Kay usahay kita kami gyud nato Lord ato am gyud nang kanang experience nga gikan sa kapobrehon, di ba? Kay ba we know what it is to be nothing, di ba? Nga ingon ana. So ikaw Ma'am Hazel, okay ra nimo bahalag labing basta saging, bahalag saging basta labing? Bahalag labing. Dili sulti oy actually lain-lain man gud ang tao no na amang mga kabilinggan. So mao na ako na amang ko'y kabilinggan. So maybe satisfied ako pero sa makaingon bi ako te mag-reflect sad ko ba una-una ko lang kapin na magtrabaho pila na may edad na ako nya mura man gyapon akong sweldo. Mura man gyapon akong makita. Jollibee ra man gyapon mi pwede magkuan-kuan na sad mi mag Singapore ato og mga Hong Kong ana ba Ako ti pag adto na ko gikapoy na jud ko ti. Gikapoy na ko kay na ako'y nakit-an dito nga mao ra gihapon ang kinabuhi. I don't know kung mao to giingon ni Leo Lastimosa ba nga kanang dili niya mabasol nga kanang di na to basulon ang mga Pilipino nga tapulan. I don't know kung I think dili tapulan ang mga Pilipino. It's just that wala tay access bitaw sa opportunity tiba. Wala tay access sa opportunity. Mo nang naigap nga dili ta katrabaho na uban di katrabaho kay kaniyo. Ako'y pag-umangkon nga di siya katrabaho ti kay wa siya barangay clearance. Karon in order to get a barangay clearance naakay ID. In order to get an ID, kinahanglan naakay valid ID. So in order to get a valid ID, naakay bawal mag-protest kung walay permit. Kanya, dili mo ka taga-permit, di ka pagka-protesta. Speaking de anak no pareha karon nagkaguliyan ni mama ti. Si mama is 17 years old. So next year pohon mo 80 siya. Di ba naamon to ipanghatag ng gobyerno nga kung ma-80 ka tagaan og pila to. Sus karon ti kay niya naman sila ti di kuno tagaan kung walay national ID. Si mama ti ang national ID wa man lang gyapon na paper na maron ng national ID ti. Di ban paper na maron ng national ID. Nanay ID. Dili, nanay ID naghatag sila og ID. How to una na ID na kanang kuan jud pana-flex nga ID or something unsa na. Kung ako giingon ba nga lisod-lisoron man gyud Lisod-lisod so mi gid alam makadawat si mama ti kay wala national ID.
So, Subon no ida mo na imong giingon no nga dili ka trabaho kay walay barangay mm, clearance, di ka hantod trabaho kay karon. ana. So mao na siya. Gani eh. Yeah, it really boils down sa ato ang government Kamo tige, system. Ay kamo tige, sorry ha, naraba ko sa government ako kay system. bawo man ko ninyong duha dili man gyud ta ingon nga natawo with a golden spoon nya karon atong panimuyo middle class man gyud tawa. Mm. Wa ko kita sa inyong mga post nga nag-post mo diha og kanang gold Magsakay og high ceiling nga balay, no? Kita mo sa balay ni Diskaya, sakay abot taasa og ceiling. Ako na, Ang murag auto lang simbahan, daan ti ay. Auto murag to. simbahan Katoliko ba nga Mm. taas kay ceiling. Ko nga, ha? Ikaw no, kanang as middle class ba kita gyud ang pinakakaluoy kay dili ta qualified magdawat og ayuda. Pero kita ang number one nga kusog kayo og dako kayo og tax Tax, nga bahay bayaran, tax. di ba? Tax. Wa mo Unfair. ma-trigger pag kita sa interview ni Julius Babaw ug Corina Sanchez nga gikatahong Also, gibayaran sa interview nila sa Diskaya, wa Mm. mo ma-trigger. Ako na-trigger ko. 10 million daw gibayad. Na-trigger ko kay ngano, niabot ko sa Canada, wa ko naabot sa Canada nga gihatag tagaan ako og ticket, ipapuyo na kog balay, patrabaho dinhi. Wa ko naabot dili ana kasayon lang akong naabtan ri. If you only knew kung unsay akong akong unsay gibuhat nako nga kalisod, kasakit, tanan nga harsh nga mga experience nga kung ano ba makaingon sa mo wow grabe ha sa dayon ng ilang kinabuhi dito no. Pagkita na ko ng Diskaya, nakaingon jud ko nga wow. Katog yung ano, gipalit niya yung Rolls Royce tungod lang sa payong, asa ka? Mas payong, jud ko yun nga. Payong nga Wa lang ako kayo. na-trigger jud ko. O katong asa to? Kay katong champagne glass nga di mao kuno ang glass. Te, ni balitok na ko te. Ni balitok ni nag-magic na ko diri te. Nagsalida na ko te. Latay na ka sa kalayo. Latay sa alambre. Wa gihapon Wa te. gyapon ta mga dato te Wa pero si gihapon. Diskaya gipangutana kanusa ka nasugod og kadato ningon siya nga kadtong pagsugod niya sa DPWH. 1,000. Diba? Ah. So, triggering. Pagkita na ko silang balay te, taas high ceiling ilang balay te, murag simbahan ilang balay te. Na-trigger jud ko gyud nakaano jud ko nga kanang kuan ba. So, ang nakanindot ani nga programa, tangan na to kanang butangan na to og background music kay ginahan ko sa tong background music. Courtesy sa akong friend. Okay. So, ang kanindot ani atong programa kay lain-lain ta dinhi og kanang political ideology, lain-lain ta og kanang gituoan. Ako lahi ko gituoan pero mao ni patunay nga bisan lain-lain mi og kanang kuan kanang ideology, government ideology, political ideology. Kaming Ma'am Hazel classmate mi sa Doctors in Public Administration no nya amo ginang tinud-anay ni kuha mi og Doctors in Public Administration. It's because nagtrabaho mi sa gobyerno and we want to be sure nga ang among gibuhat sa gobyerno kay sakto mo nang nikuha mi og Doctors in Public Administration. Lahi pud mi og kanang kuan, lahi pud naiusahay magkahiusa mi sa amo ang idea na siya nga dili mi magkahiusa sa mga idea. Same with Edward. Edward is very intelligent. Na siya ko galingon niya nga kanang political ideology pod. Utok? Sa te. Oh, yeah, bright na si Edward. Yeah, involved din siya sa mga daily kuan kanang mga kuan pod, mga political kanang updates sa tuwang nasod. So, ang ako pangutana mo na pangutana. Lain man gyud tig idea. So, unahon ako si Edward kung nakadaog ang imo unsay nag-create ko nag-formulate ko sa question sa akong mind nga dili kayo siya kuan ba kung si unsay mabuhat sa imong political gituhuan nga political party to solve sa problema sa Pilipinas sa corruption o kuan o kanang tawag na sa corruption nga nahitabo karon og political unrest nga nahitabo unsa may imong gituhuan nga buhaton or mabuhat sa imong political nga party nga imong gidapikan. Go ahead, Edward. Minota. Okay. So, ako is ano man gud ko DDS gud ko. Kay nakita nako sa time ni Duterte nga although ang grabe po tong patay gud ato that time no, particularly sa drugs. Pero nakita mo gud nimo nga na lesson gud ang corruption ba. Wala kita totally na eradicate pero na lesson gud siya. Mahadlok gud ang mga government employees, mga executive nga mangurakot during that time. Kabalo man sila nga dili gud sila ni Duterte. So ang ako alang is kanang good governance lang unta magkaroon ta og politiko nga
ang ilang panerbisyo is para sa tao ba, dili para sa ilahang sariling bulsa, para madato sila, para may pang-flex ang ilang mga pamilya sa mga different nila nga mga material nga bagay. Eh, mamatay na sila, di mo na nila madala, di ba? Ganun Mao. bagay, uy. And then ako lang panawagan, no, kay ano, let us forget the color na lang. So, di din lang kita mag yellow, green, or rainbow, ano, good. Kay kutang good ka nan affected, like kung mabahaan ta, ano tayo, ang yellow lang mabahaan, ang green lang, ang red lang. Mamili ba dahil ng baha o color? Di mo, di ba? Mamili ang baha o bagyo, ay mamili ang bagyo o color, ang linog, mamili sila color, dili kita matanan affected. So, if sumoto, Okay. Very well said. ilang mga voters po, so dapat dili pud natin baligya atong boto kita na karon no tabo sa tuwa karon. No more Kaya guys, daw. so yun sa Ginoo nga sa next nga ano dapat bright wise na gyud ang Pinoy. O dili lang pod na i-add lang pod ni nako kaning pagiging resilient po nato kay murag romanticize po ni sa mga politiko ba. Kay resilient ang bisag na bahaan, bisag na bagyuhan, katawa lang gihapon. Dili dapat masuko Yeah, dapat. dili, dapat kay na dato maday ang Pilipinas, di ba? Bilyon-bilyon kaya ang gikurakot. Oh, gi-compute lagi Edward nga kung tagaan og 1 million ang kada Filipino makaya. Oo, dapat ningadaon na lang no. Para fair ba? Okay, murag ano na magud nga murag like ano ni Bunggo ni BBM ko dati nga. Oh, normal naman ito nga every year ginabaha naman tayo so parang ano pang bago parang ganun good. Ano nga reasoning ba? What's Oo, new? Kunana, what's new? Oh. So, ako na lang sa every year, mga anak, good nga reasoning. Which is mali, di ba? Eh, makita na to sa ibang country, like Japan. O, nindot kailang facility dito sa flood control. Ano, nakaya Manila. Diba? Nya ginuclear bomb pa na sila sa kuan ni Oo. Estados Unidos. Tapos prone pa gina sila tsunami. O, Linog. batay sila. Diba? Yan na pa na sila yung mga financial constraints karon kay tungod sa World War II. Di sila ka properly kuan sa ilang kuan. Pobre kay si Japan dati eh. Karon, Korea, China, first world country, oh. Vietnam. Vietnam lang, Duard. Vietnam lang. Total revamp lang. And I'm in favor of parliamentary government. Para kung naipagsi ko mangurakot, the next day tanggal dahil wala na pangutana. Iha pa ba wala kay kaso-kaso nga 20 years pa mahuman. Naurot na kwarta. Okay, very well said. No, very well said. Thank you so much, Duard. Karon nato na sa ning pangutanon si Ma'am Hazel. Kay si Ma'am Hazel, kuan gini siya kanang kuan siya mura ni siya torn between two lovers karon kay nagtrabaho siya sa government. Ay, grabe. Trabaho siya sa government. Oh. Yeah, she has to support the government. Kay wa man sila ang choice kay kinahanglan man siya mo support kay bantig tas gobyerno mao man nato ang panumpaan di ba te? At the same time, lahi po siya og political ideology. Kaya ang political ideology is more about sociology, social contracts. Social contracts. Social contracts. So, nga ko pangutana karon ti, the same sa ko pangutana ni Eduardo. So, ang imong political party nga gidapigan, unsa yung ilang mabuhat to answer unta aning kay mahimo naman lang ng unta ti kay mura man nagkanang kuan na unta naman lang to si kuan si sa mga to si Lenny Robredo na unta naman lang kay o siya nakadaog. So unsa may unta di ay mabuhat ni Lenny sa iyahang kuan unta sa ato ang problema karon sa corruption sa gobyerno sa Pilipinas. Well, for me, let me recall, no, election 2022. Like 2022, nagtuod jud ko nga makadaog na jud ko, no? Nga makadaog na jud mi, pero wala man di ay. Pero sige lang, maybe there is God's plan, no? Naagi plano ang tanan. Well, maybe kay nakailan mura jud mi close kay ni Lenny, no? Nakailan naman ko Lenny, kay bao naman ko siya mga binuhatan kay bisag naa siya dito sa Naga, naam sa ko diri sa Naga, may Naga diri sa Cebu branch. Siya dito sa Naga. Cebu branch.
Hibaw man gyud ko sa iyang mga binuhatan ti base sa iyang mga kay nag-follow man sad ko niya. So maybe nakaingon ko nga, well, kanang kung siya pa to'y nakadaog, maayo tingali pero wala sa gid ta kahibaw, no, kay naa man gyud mga tawo nga magsulsol sad sa luyo, no, kanang maybe it's really not about time for her to shine, no, basig dili pa niya panahon karon o atong pag 2022 nga siya maoy mahimo nga presidente. Unsa may But naa nga me, quality ni Lenity nga imong nahunaan nga siya unta ang makatubag sa political unrest o corruption sa Pilipinas? well, based sa iyang mga kuan bitaw ti kanang daghan bitaw mo help niya ti like NGO. Murag based sa iyang record murag maayo man gud siya. So murag I think walay corruption, I think. Hello, number one. Corruption Mm. gigilit to ko eh. Mao na siya sa ako kapod. But in totality, no, kay wala man gyud tay mahimo kay although na ako sa government, hindi man pwede na gyud ko nga manaot or mangunsa din nga sa nalingkod karon. So mo na mo kuan na lang ko mo go with na mo go with them lang. Pero dili ko mo go sa ilang binuhatan no. Ah, Mo go with them ko masukat wow. So makita nila. nimo din nga si Ma'am Hazel kay kuan gini siya. Maayong public servant kay nindot man ta dinhi kay varied kita din si Ma'am Hazel public servant, si Eduardo kay nasa private sector. Unya ako kay Private. nasa gawas. Kuan siya Cebu Uptowner. Ah, Si Edward ay Cebu Uptowner nasa UST to ka Edward no nga UST. school. Dati kay government O ko, U of T DepEd. So, siya murag second ano time. pa di mo, seal po di mong baba kay government. Di ba? Yeah. Ako nga nasa pero gawas nga wa jud koy kalabutan. Wala, Dom, wala mo ka nakaboto, ka nag-overseas voting. Nakaboto ko sa last na ko vote kay nag-abot niya. dinhi. Yeah, after ana wala na ko ni participate. Wala na ko naka-participate. No, so mao to. Oh, dugay-dugay na gyud. So, si Pinoy to, te? Si Pinoy Pinoy pa. to imong nabotaran? Comment to ti. Si Pinoy to imong Senatorial nabotaran? elections. Mid ano to. Mid-year Oh, election. ikaw dete, unsa imong kuan? Unsa Oo. imong view pod? Mga Manami. stand. O Ako ikaw. ti, mo ni ako ati. Ikaw. Sa imong stand. Gipulaan na jud ko ti. So, I'm a known kuan kanang kakamping nya human kay before ni kakamping I am known a political supporter sa DDS nga makita gyud nimo sa akong post nga ginahan ko ni Duterte sa unang panahon. Unya, before ni Duterte ti, ginahan ko ni Marcos. Makita gyud nimo sa akong Facebook, di gyud nimo na ikalimod na gyud na so nag-una ko ni Marcos, ni Duterte og ni under some point sa akong kinabuhi like what I said, wa ko ni butar ni Ninoy Aquino, ni butar ko ni kuan ni tawag ana ni Villanueva, Eddie Villanueva. Unya kanang ang nahitabo kay kung ako siyang ituhog as a barbecue karon makaingon gusto ko galingon nga karon nga gipulan ako og poverty, gipulan jud ko to be honest with you pag abot ako sa Pilipinas gipulan ko og poverty, puol na siya nga wala siya lami nganong ginahan kita og poverty nga usahay sagpaon ko tubagon ko og rason nga dong mas maayo man ang pobre nga malipayon kaysa dato ka nga napuno nga giramatize nga pobrehon ba para nako ti katong gituhog nako sa barbecue wala nila ma-answer ang ako ang kapuol sa kapobrehon. Mga gusto. Murag justification na lang to nila Doms nga bahalag saging basta labing kay wala na magud sila choice. Mao na di ka blame. Di ka blame kay wa matubag nila si so mao ni siya to just to be fair with everyone. Number one, si Lenny o makadaog so wa siya makahatag sa iyahang kon niadto siya sa kanang tawagan niadto siya sa tawagan na sa Naga to serve sa Naga people unya human kay di sa ka-blame nga mura siya in the later part sa iyahang kuan mura siya nahiubos siya sa government ba kay sa mga tao kay no nagtuo siya makadaog siya bana mara kung ako na magtan-aw unya si Duterte pod na siya opportunity unta nga nasaglan og mga issues sa extrajudicial killing nga mao jud na siya
mao gyud na siya gituhog nga mao nang naa siya karon sa Gitumbok man gitumbok yun. nga mao nang Ay, naa siya karon dito sa kuan niya. Ang ako na lang untang gihunahuna tong mao ni akong niadto ko sa Pilipinas, mao gid akong ginahuna nga nakita ko sa bayad dinhi, bayad dito kung wa pa mo napul-i ana, ako napulaan ako ana nga moadto ani mobayad ka og unsa na nga fee, moadto ka ani mobayad ka ng unsa nga fee, ako gipulaan na jud ko ana nganong mobayad man jud mi ani nga fee, nganong sige man jud mi bayad oo, ani. travel Nya tax. mao na same hopes nga inyong gipadangat Ma'am Hazel ug ni Eduardo, same hopes nga may tag makakuha tag government nga I mean nga leader sa government nga mo work for the people ug nga ako sa panawagan may tag masuko ang mga tao aron mahadlok ang mga politician kay the moment nga magsige tag katawa ani ato ang baha, magsige tag makita ka mga video nga sige katawa sa mga linog sa mga unsa pa na nahitabo nga bahalag ang mga Pilipino is kanang resilient no nga bahala na lang og kanang way Power kalaon gap basta yun. malipayon. Ang katawa gyapon. So we need nga kanang nanginahanglan tag mga tawo nga masuk-anon sa ato ang gobyerno kung unsay lang gibuhat aron Nga makakuha na reason is ba, the na credibility. reason mo masuko. And Og 'di ba dapat ano, sa Bitaw. government nato dapat si government ang mahadlok sa mga tao dili kay ang tao ang mahadlok sa government, 'di ba? Kay mas oo gyud. powerful ang tao kita ang naghalal sa ilaha nabutang diha Bitaw. sa So, position Anang ako lang pong napulaan na gyud no sa karon na time is Wala kanang na-trigger na na-trigger. o kanang revenge politics lang gyud akong ano nga Oo. kanang hinigumon ko sa administration ang Ikiha. mosunod balikan ang next administration ba kasuhan bakbakan murag ang Pilipinas instead na mag-move forward murag nibalik na pud hinuon ni atras di ba Mao na. players na to ang nahitabo karon Mao gihapon. revenge gyapon Ikaw mao ti man unsa ang may imong gikapulan te? wala walang Ang hupul iti ulan si kay Ate murag Saya nainyo naman ko te. Namanhig naman ko ay. Gwapa na pala Namanhig na ko te. Sige gwa. Napulaan ako sa kung kagwapa te. Mao ginay tinuod jud. Isaon na ko pagkabatig naon. Bitaw no. Bitaw tino katong sa imong giingon te ba nga ang mga tao gyud ang gihuwat na lang ay para mo mangisog sila or unsa pero sa giingon pa ni si Buap Towner no nga hinaot unta nga ang civil dissent kuno kay parehas sa ka-peaceful o effective sa katong people's power Sa no. una. Mo te giingon Sa ni una Kuan. possible na kay controlled Yeah. ba ang media sa una karon kay nanabiya social media. Wala Karong na. mainstream media Wala karon na, mga dili na ginailan na, di ba? controlled. Ay. Nanay mga trolls. Okay, to summarize our discussion, we have Indonesia, where protests erupted over a politician's housing allowance and were amplified by the tragic death of a delivery driver. We have the Philippines, where the unrest is more online-based, centered on corruption in flood control projects and lifestyle policy. So, we also have Malaysia, no? Sa Southeast Asia ni mga nasod din sa Southeast Asia nga ni protest about the rising living cost. Kung wala pa mapuli nga mahal ang pagkaon, wala pa mo mapuli nga mahal ang mga services, mahal ang kuryente, na sige brown out. Kung wala pa mo mapuli ana ang Malaysia napulan na sila. Mao na nga nag-protest sila dito og nagdemanda sila og mga kausaban diha sa ilang gobyerno. O lastly, ang bag-o lang karon nga Nepal nga ni asal sa asawa sa primero ministro nila no. Gisunog ko no. No, dili katawanan pero makakuha ka ba nga ala no ginana ka grabe lang kasuko no nga nog ni na-trigger ni pinagi sa pag-ban na may rason ninyo si Edward ganya nga giban tungod kay wa na-submit sa mga requirements but nagtuo ang mga Gen Z gitawag ni og Gen Z movement dito sa Nepal nga nagtuo sila nga giban kay gi-censor sila na-trigger na noon na ang usa ka massive violent protest dito sa kuan sa mga batan-on dito sa kuan Nepal tungod sa corruption o tungod sa ilang gikataho nga censorship. Yes, correct. So sa laktod na pagka-istorya no. So these events show how people, especially the youth, yung mga Gen Z, are using different platforms, either physical ba or digital para ma-express ang ilang kasuko. No sa ato diri sa Pilipinas, so giano nila nga ang Gen Z daw nato kay kutobra sa keyboard warriors na daw taman sila. Aware ra sa social media ba.
Pero I'm praying na dili lang ma-reach ang threshold god, ang trigger point kay basig maabot ang time nga mapuno na gyud pud sila ba o basig mabuhat po nila ang ibuhat sa Nepal. So it's a call for accountability, transparency, o fairness sa gobyerno, no? Kung na sila 1 billion, na dapat kita po ng mga tao na putaan ang kwarta pantay-pantay ba. Kung maka-flex sila sa ilahang mga bags dira, dapat kita maka-flex po ng mga photo, no? Oo, nag-hope ko nga ilan na lang tagaan og 1 million kada Filipino, mahilom na siguro ta Edward, no? Kung tagatag 1 million kada Filipino. Ana na lang, no, para pantay-pantay. Mahilom na ta. May pa. Og dinhi natapos ang lain na pod nga edisyon sa atong Kisaw TV. Ako si Domino Pozon. Hangtod sa sunod, please like, share, and subscribe Kisaw TV. Og Mayor Eduardo TV, kini si Eduardo Cabalang Jr. Daghang salamat sa mga nananaw sa live ug sa demand. Hello, Cebu Uptowner. Thank you so much. Palihog og pod og me og subscribe og share sa uban. Kini si Hazel Cañada. Lastimosa di ay. Kini si Hazel Lastimosa, mayong buntag, hapon o gabi, bisan asa ka man karon sa tibok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Thank you, Cebu Uptowner. Thank you Jan Ice for watching. Kisaw TV, ang Thank you, channel sa Dog. tanan sa mga Cebuano sa kalibutan. Estudyante, nurse, healthcare nga nagtrabaho bisan kung saan ni para sa iyo. Yes. Sama sa mga balita, mga usong Thank you, Ate Nita, for watching. Atong tanawon, magkauban sa aksyon. Kisaw TV, ito ang dalan sa kasayuran. Kisaw